Mipaklaro ang Cagayan de Oro City LGU nga nagpabiling abli alang sa tanan ug walay gibawalan nga makasulod sa syudad. Kinihuman nga mikatag sa social media ang usa ka video diin gi-edit gamit ang giingong artificial intelligence o AI aron makamugna og dili maayong naratibo ang usa ka balita nga orihinal nga giproduce sa GMA Regional TV 1 Mindanao. Ani report ni Cyril Chavez. Adlawng Biyernes, mikatag sa social media kining video gikan sa usa ka social media page kung asa gigamit ni ini ang usa ka balita sa 1 Mindanao nga nagtuki sa pagpatuman sa City Traffic Ordinance diin hangtod terminal na lang ang mga PUV nga adunay provincial routes. Makita sa mong video ang pag-edit sa TV screen kung asa inay logo sa 1 Mindanao ang nakadisplay. Gipulihan kini og hulagway ni Cagayan de Oro City Mayor Rolando Uy, lakip na ang gimugna lang nga pahayag. Sa sulod sa balita, kamatikdan nga dili na mao ang tingog sa magsisibya, ingon man ang mismong sulod sa istorya. Among fake news video, miani og nagkadiyang reaksyon batok sa mayor ug sa syudad. Gipaklaro ni Mayor Uy nga dili tinuod ang migula nga edited nga istorya nga dili na pasudlon ang mga dili residente sa syudad. Sayod sab ang mayor nga posibleng trolls ang mihimo ni ini. Kinsa ba ko nga mopugong nga moani sa dakbayan? Kinsa ba ko nga ang DDS di nako pasudlon sa dakbayan? Dili ako ang tag-iya sa dakbayan. Dili ako tag-iya sa mga karsadahan. Kamu, mga Cagayanon, maoy na nag-iya sa dakbayan. Tanan, gi-welcome ang tanang katawhan. Dugang sa kampo sa mayor nga ang syudad alang sa tanan og walay grupo nga gibawalan nga makasulod bisan unsa pa man ang politikanhon nga baruganan ni ini. Gikasubo sab sa syudad among pagpakatag og fake news labi pa nga duna kini epekto sa imahe sa syudad nga giilang City of Golden Friendship. Una sa tanan, dili nato ma-identify unsa ng mga DDS. Labaw sa tanan, wala po'y na nag-iya sa dalan no o musulod sa atong dakbayan. Mo nang giklaro ni Mayor nga wala ka na kamatuuran ang tanan kundi fake news kana gani sa inyong network no sa GMA sa 1 Mindanao nga news mismo dili na ni tiaw-tiaw kay mismo usa ka dako kay nga network nga mainstream media gihimuan na og kaning AI no labi na kang Sir Cyril na ang iyahang news gi-splice giotro pinagi sa AI. Gipahimangnuan ang publiko nga magbinantayon og mahimong makuti sa pag-ila o galing dunay mabasahan o makita nga mga post og edited content gikan sa unverified sources. Sigurohon nga gikan sa lehitimong organisasyon og ahensya ang mga impormasyon, una motuo og i-share o i-repost. Before ta mo share, mo like or mo spread sa mga fake news, ato sang i-fact check daan no ug unsa ka tinuod pero mo lagi na daghan maguntag social media nga mga manggamitay nga kulang gyud pod sa knowledge no mo na atong hangyo nga gikan sa mga mainstream media kaninyo sa GMA nga moontay sundon. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.